Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Ako? Mauna ikaw? Ha? Ha? Kuy mauna. May isugo ko nimo. Unsa man na, miss? Gusto kong sukdon ang kugma ni Jericho nako. Unsa? Kay ngano di ay, Miss Chloe? Nagduha-duha ka na sa gibati ni Sir Jericho nimo? Nagkakita ka na gyud nga inutil nako. Kita ka? Og dili ko gusto nga kaluoy na lang ang magtukmon niya sa iyang pagpakasal nako. Miss, Kung tinuod nga na konsensya ka sa nahitabo nako karon. Kinahanglang sundo nimo ang akong isugo nimo. ha? Gusto ko nga ikaw ang mamahimo na kong mga mata. Kunwa ko sa duol ni Jericho. Unsa? Kung tinuod nga guilty ka sa nahitabo nako. Tumanon nimo ang tanan akong gisugo. Miss, kung ako naaunag maayo. Udto na ra ba? Maay tingali nga mukaon ka na. Unsa may gusto nimong kanon? Wa ko'y ganang mukaon. Ako na lang ang maguna-una kung unsay maayo nimo, Miss Chloe. Gusto ko gatas o sliced bread with cheese. Pero gusto ko nga ako'y mubutang sa cheese. Hoy, Badoy. Ay, Hoy. Ganun niya pa mga kusina. Nakakape naman ka. gwapa lagi ng bagkong katabang na to, Inday, no? Sa baday. Ako'y. Hala. Ngano day, Doy? Tumitibok ng puso mo dyan, Doy? Ang ulitaw man ko, natural nga maibog itag dagaw sam ka eh. Ay, taruga sa natutulan ni mo. Ay, pasugton ka. Bisag mao na gini ato tingog. Iyag yung pipaw. Ay, joke lang. Ay, sakoy mo naot niya ka. Ay, ikaw basad ba? Kaligo na katusaw sa kaadlaw dong, Doy. Alam matangtang na tagip-tip ni Musliog, oh. Biya! Magibog-ibog magkadihaw niya tagip-tip mo ng dako. Skita. Bigo mo, tasultihan ang tikas tinood. Alright. Ay, Nang Inday! day. Nang- Day, Samantha. Nang, kay gatas niya, nang? Ha? Gatas? Oo. Gusto mo inom og gatas si Miss Chloe. Og sliced bread, og cheese. Uy, kadaghan ko na. Butangi lang og slicer ha, para sa cheese. Sige. Hala. Nakauna-una siya pagkaon, day. Ala. Unang. Uy, kumauna. Dali na nagyunan niya madawat ay pagkapungkol, no? Uy, nang, Ha? ayaw nagkamita po nga ng Inday. Uy, kanang pungkol. Ay, apelido mong gunang pungkol, day, oy. Basta, ayaw nagtrataha si Miss Chloe nga pungkol. Nala, congrats, day. Kaysa imong sinultihan, murag nagkasabot na mo. Hello? Love? Love, hain ka karon. Niya pa sa opisina. Dagang ko gipirmahan, love. Madugay sa ko pauli karong hapon tungod kay doon ako'y meeting. Mao ba? O sa kang oras sa mauli? Mga 7 na tingali, love. Okay. 7. Okay, kumusta naman ka diha? Okay ra ka? Naibaw ka cute nga dili ko okay, love. Giyati man ka ba ni Samantha? Giyati man ko niya. Sige. Bye. I love you. I love you too. Bye. Kaon na, Miss Chloe. Naana ang sliced bread o gatas. Amin ang baso sa gatas. Niya. Niya, Miss O. Ambi ng para slice sa cheese.
Ni Miss. Miss Chloe, nga nung gikulitan, mali mo akong kamot. Gusto kong parehas tang mag-antos. Patyunta ka! Salbahis ka! Ayaw, Miss! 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 Mamatay ka! Gusto kong mamatay ka! Miss! Miss, dili magkakuni mo mapasaylo. Kung gusto ka nga mahimong ako, kinahanglang parehas tang doon ay problema! Dili ko magkatabang ni mo. Kung di mo kong inutilon, upat yun ba hinuon? Ay, sa to, hila ba ay? Hala, uy, hala! Miss Chloe, oy, nagkamang-kamang magukad niya sa saugon. Ala, dali, dali, miss. Ayaw! Ay, ang kabayo. Pogi ka pa! Ay, ba? Siyang nakaingon nga nang dili na ko makanto sa opisina ni Jericho. Kanang babayan na! Miss! Ikaw ang demonyo sa akong kinabuhi. Ikaw ang nagdaog-dangan sa akong kinabuhi. Ay, day, sa mata, gawas sa una, day, gawas sa una. Ako na bahala din, he. Nakaw na, si Mat, dagan. Unang! Miss. Nanginday! Inutil ako na! Miss. Ayaw lang pagbual din taon, miss. Uy, ipaunsa pa mo na ni mo, uy. Gibuhi pa magas Ginoo. Ay, didawatan na lang na nahitabo ni mo. Pero kung dili patungod, ano Samantha? Magkatrabaho unta ko karon uban ni Jericho. May baon ko kung sa iyang gibuhat dito karon. Ay, nausa bang taong ka, uy. Bitukar naman sa mong kabubuhan, uy. Dali, be. Kanang, sa kadres ka, be. Dali, gunitan ti ka, be. Isa ka taga diri, be. Mananginday. Ali, Wala ko'y gamit na. may gamit para ka. Uy, nausa man tao ka, uy. Ayaw mo natin mong kahimtang nga anak, uy. Naunsa man to si Miss Chloe. Kalit malago niyang gidunggam-dunggam. Aray, kapdos sa kong samad sa buon. Siya. Hello? Kumusta na diyan sa bay? Samdan ko, sir. Gidunggam ko ni Miss Chloe sa kutsilyo. Usa? Nga naman. Nga nung nakagunit man sa kutsilyo. Nangayo man siya slice bread o gatas. Unya, cheese. Nga siya rin mo slice. Wa ko magtuo nga mauna ba na ito iyang plano. Nga samaran ko sa kutsilyo. Dako bang imong samad? Gagmay raman noon, pero daghan kaayo sa braso. Sige. Paabuta si Dr. Rodi diha. Day. Ansa naman na? Kumusta na imong samad? Aloy, daghanam din na. Ni Anam, nagdugo pa. Ay, pastilan. Nausa man katuutok ni Miss Chloe, no? Ay, nagtuutang natarong na, pero kalit man lang kalikoy, day, no? Kalit nagka-suko. Dili lang una ko maatiman niya nang ha. Sige. Ako lang una ipapadool niya. Ako ni matiman niya. Ikaw, distansya lang una ka, ha? Samantha, Uy, hala, idol! may mo samad. Oh. Nana, ako lang tabalan mo samad. Samantha, likay una nga maduol ka ni Chloe. Wa ko magtuo nga iya tumbuhatan ako, Rudy. Tarong naman unta to siya nga nangayo og pagkaon. Dili ka una, mag-exulti ko ni Chloe.
Ayaw na lang siya lalisa, Rudy. Nagkasabot ko sa iyang kibuhat. Ako na lang magbantay. Kinahanglan maging sulti paghapon ko niya. Ganong iyong ito gibuhat sa manta. Moto'y angay niya. Kay dili na ko makaapas ni Jericho sa iyang opisina tungod niya. Chloe, gusto ka bang mapreso kung may daw may tabo ni Samantha? Nagtuo ka. Nga mahimo mong rason ka ng tabo ni mo kung makapatay ka. Chloe, bisag mapatay pa na ni Samantha. Dili pagyapon mabalik ang ipali mo katiri. Pusa, kailangan dawato ni mo ang nitabo ni mo. Anong ako pa man ang nahitabuan ni Rudy? Anong ako pa man? Kining nitabo ni mo. Nagpasabot sa kabuutan si mo kasing-kasing. Sa dahil milabang si Samantha, imong desisyon nga ibangga ay mo sa iyang sa paril. Inasalawas ni Samantha. Rudy, Ikaw ang may desisyon nga ibangga sa paril ang imong auto, Chloe. Ug dili si Samantha. Rudy. Ug mituo ko nga imo ning gibuhat. Tungod kini ka gusto nga makapatay. Hello? Hoy, bayot. Ay, kung taurig sunay. Dili ko matambong si mong birthday kung dili na ko kauban si Jericho. Oh, babae, malabang! Dili mo may mong ihantong sa Samantha ang tanang kasuko. Usbon ko. Imong desisyon nga ibangga sa paril ang imong auto. Ug dili ka Samantha. Gusto ba ni mong palutawon? Nga akong sa nga na inotil ko? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.J. Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did